gitilaan. And now, ladies and gentlemen, Oh, baby. Yeah. Oh, yeah. Listen to this. Wa ko magdahom sa imong katahom, imong gitulunog, imong gikaon. Pagkawala mo'y uwaw, kay bisag na ay nagtanaw, imong gisup-supog, imong gihigup. Imong gibira. Maning klase kapag kababay, isang kumitago mo galit lang ang buto niya sa inra batirada, kay wa mi makaila kusong mo tila sa ating kudala. Pinyay alas 12 tunga ng gabi, syarog makita pa mi sa babae, askrim kong dala usa ka bulsita, hastan di malasa kalit siyang mitunga.